Adong. What na dong? I just got to speak sometime. Next week yan ako. Slice. Sige, magawa ako na arm. Di mo. Paano ka mamili ito? Ano matijam ba? Ang gamay kayo hindi pinik, no? Dako, gihapon ina. Ako di kayo. Oh, di. Ayaw pag nilong sa lamisa. Pagdain na nagsagbot. Bilyan niya nagsagbot. Ayaw, taga-egg tips. Wala kahapon nun. Sit. Tagaan mo na ako. Natagaan Ano, din. tagaan mo. 15%. Ano, mahatag man ka. Ikaw, ano, mahatag man ka. Yung makatawa. Murag dato. Nangasaba na din. Trabaho, no? Nangasaba na mo. Nangasaba na. Lagot ko. Nangasaba. Itog ka nag-ius tinuod. Nangasaba na. Nangasaba na. Di na ako nga ayaw, taga-egg tips. Diba? Itagaan ako 15%. Pwede pang wap, baya ka. Or sibil mo hatag 20% magani. Dato ka si Bill. Hindi dato ka sa kawan ko. Dato sa kuan. Si dato sa kaon. Supervisor ko na. Kaon na doon.